So yun guys, nandito kami sa ilog. Bali maglalaba kami. Wala kaming tubig sa bahay. So yun guys, tignan nyo itong puno na to. Ang ganda. Kulay pink yung... Ewan ko kung ano ito. Pag-comment nyo naman guys yung alam nyo kung anong puno to. Tignan nyo yung... Daming kulay pink na bulaklak. Mama, dun tayo lagat, oh. Dun. Mama, papa. Mama. Mama. Dun tayo lagat, oh. Ito guys, tignan nyo. Pag-comment naman dyan sa baba guys kung anong puno to. O, kapit ka mabuti. Opo. May salvavida kami guys. Meron kami sida. Bida. Liligo kami dito sa ilog. Dito kami inis dito. Mayos ka ang paa mo. So ayan guys. Diyan oh, sabay bato na yun oh. So ayan guys, dito kami magpe-presto, maglalaba. Kasama bida.
Ba, ya, no, ne. Yan guys, gumawa kami ng parang pool.
plato yan. Uy. Teka na. Kain guys, tapos na kami. Tapos na din kaming naglaba, tapos naligo. Bali, ito yung kandas, kailangan na. Tapos naligo na rin kami. Wala kasi kaming tubig guys, galing sa ako, bundok. Bali na. Bali, kwan, nasira yung kwan. Yung sa puno daw. May malayo pa dito yung kwan. Yung puno ng kwan namin. Yung kung saan galing yung kwan namin. Tubig namin. Yan guys. Yan guys, hanggang dito na lang. Please subscribe and click the notification bell para lagi po kayo update pag may bago tayong upload na video. Yan guys, ingat, God bless.